Nangayo og katin-awan ang konseho sa mga gitrabaho karon sa Mandaue City College aron maka-comply sa mga kakuwangan nga nakit-an sa Commission on Higher Education (CHED). Kahinumduman, lakip ang Mandaue City College sa giilang mga local universities and colleges kun LUCs nga na-delist sa CHED tungod sa kakuwangan sa ilang mga rekisito. Apan gipasabot ni Dr. Lilibeth Amayol, ang college administrator, nga aron maisyuhan na sila sa Certificate of Program Compliance o COPC usasab kini sa requirements sa UNIFAST o Unified Student Financial Assistance System for Tertiary Education aron nga makatanyag ang MCC og libre nga tuition sa ilang mga estudyante. Sa Hunyo 30, gikinahanglan nga mo submit sa COPC application para sa ilang mga degree programs ang MCC. Actually, we already received the ordinance creating additional plantilla for the instructors was approved already, and we are now in the implementation phase. So this week, we are going to have a PSP. We are really working forward, we are working hard nga ma-achieve na nato nga date kay nakaka-comply naman ta sa ubang mga plantilla positions. Kaniadto tag 10 milyones pesos ang budget nga gitagana sa syudad para sa MCC operations. Apan sukad nga na-delist ang MCC sa CHED, giabaga na karon sa city government ang tuition aron libre gihapon nga matanyag ang edukasyon sa mga taga Mandaue.